Report. Yesod sa selda sa Danau City Jail, may pahigayan gyapon ang tinuod nga espiritu o giobserbar gyapon ang tinuod nga espiritu ngadto sa sinulog usa ka selebrasyon sa paglaom, pagtuo ug pagbag-o sa kasing-kasing kinihuman nga pinagi sa kusog ug colorful nga presentasyon ang mga persons with deprived of liberty kon PDL uban sa mga personnel sa Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP. Nagpakita sila kasing-kasing nga debosyon ngadto kang Senior Santo Niño pinagi sa paghalad og usa ka sayaw nga di lang paglihok sa lawas kundi usa ka halad sa pagtuo. Ang maong pagpahigayon sa sinulog na himong simbolo sa hiusahon nga ingon man paghalad nga kapangayuan sa gasa sa kapasayloan ug usa ka lawom nga pagampo alang sa pagbag-o sa ilahang mga kinabuhi. Sa matag sayaw giparehag ang paglaom nga bisan taliwa sa pagsulay anaa gihapon ang higayon sa pag-uswag og espirituhanong magpagabanhaw alang usab sa ilahang kausaban. Kini nga mga selebrasyon ang hinundong usab kanato nga matod pa adunay usa o kita nga butang diri mismo sa kinabuhi lakip na ang grasya gikan sa kitas-an magpabiling buhi naghatag og kahayag kusog og bag-ong paglaom dinhi og matag karon og unya mao kini ang kining pipila ka mga mensahe lang nga nadawat nini mga PDL atol sa ilahang pagsayaw paghalad ngadto sa Balang Bata Senior Santo Niño. Sa ato mga katropa diha nga nagalubog og nagharap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus soft gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mapagtar sa itong mga mata aduna kay lutein, beta-carotene, vitamin A ug zeaxanthin. Alang ko sa Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Greggy Magdano, XFM News. XFM Report.